daghan kayo nato magsigig yung pangita ug magsigig sulti mahitungod sa gugma. Na nindot maginang gugma mo isulti kana bitang you know that I love you. Kana mga inana bitaw bisag kanang banag asawa ambot kasigi pa ba murog sinultihay maingon pa ba mong I love you kada gid adlaw. Ana ang mga manag-uyab kana siguro gid na kay buntag udto gabi labing minos magsige ginag-text og I love you, I miss you, pero inig kabinyo na kumusta man sige pa wa nay klaro mao na importante day kaayo from time to time mangutana gid ta kon nahigugma pa bata sa angay natong higugmaon. Si Jesus nangutana ngadto ni Pedro katulo nya daghan ang mo interpret ani gibawi kuno ni Kristo ang katulo sad nga pagpamakak ni Pedro sa dihang gipangutanas Pedro og nakaila ka ba ni anang tawhana or kuyog man ka ni anang tawhana gipamakak man ni Pedro katulo sa wa pa mamatay si Kristo mao kuno tong pagkabanhaw ni Kristo gibawi ni Kristo gipangutana sa katulo si San Pedro pero tingali posible sa dingon ana pero kining katulo nga pagpangutana ni Jesus mao ni ang pag-emphasize sa kaimportante di ay sa atong tinuod nga gugma. Kamong mga asawa i-check kuno inyong kasing-kasing tinuod ba mong nahigugma sa inyong bana hangtod karon mausad mong mga bana i-check kuno og nahigugma bagyod kas imong asawa mausad ang ginikanan ako sad isipari ako sang i-check kung nahigugma ba ko sa akong mga parokyano niya kamo sa mga parokyano i-check pod og nahigugma ba mo sa parokya dili sa pare sa parokya niya nahigugma mo sa parokya suportahi ang programa sa pare niya unsa maroy programa nato sa atong parokya ang pagpalit og raffle tickets. Kana nindot kay nangahunaon-naon. Nyag nahigugma kas parokya, magsigi kag palit. Og wa ka mahigugma, magsigi kag unya-unya. Si Pedro sama sad ni San Pablo diri sa unang pagbasa niagi og kasakit. Niagi gyud kasakit sa ilang paghigugmas Ginoo. Pero wa nila baliha ang kasakit kung dili nagpatigbabaw ang pagtuman sa gustos Ginoo. Si San Pablo giingnan man tos Ginoo ni saksi kanako din ni Jerusalem, musaksi sa kanako didto sa Roma. Og tuod man gipriso siya nya ninghangyo siya nga ang kuan lang ang emperador lang mao imong hukom nako. Gipriso siya padayon hangtod ipada siya ngadto sa lugar sa emperador sa Roma. Si Pedro sad tungod kay nagtuman man gid siya sugos Ginoo patay gyud matud pa ni Jesus dadon ka sa lugar nga dili nimo gustong adtuan. Ni pangutan ako na imong tupad ning na andam kang muantos para sa atong parokya na hasta mong mga online parishioners andam ba mong muantos para sa atong parokya nganong magantos man tas para sa atong katilingban kay matud pa ni Hesus kada gyud tubag ni Pedro nga nahigugma gihigugma ko ikaw ang isugo din ni Hesus atimana ang akong mga karnero pakana ang akong mga karnero atimana ang akong mga karnero. Kaning mga karnero sa Dios mao ni ang katawhan niya. Tanan yung tao atimana. So ang tinuod di ay nga makaatiman sa katawhan sa Dios mao sad tong nahigugma sa Dios. Pareha gud anang naaroy tao diha nga naglagot ka. Ang iya sang mga sakop kanang mga sakop niya
maglagot sa ka. Ana, maglagot ka sa usa ka amahan. Ang iya sa mga anak, maapil pud og lagot nimo. Anay panahon usahay nga naipipila nga imong higugmaon, pero generally speaking, maglagot sa ka. Nanglitan ron, maglagot kag mga Russians o naglagot ka sa presidente sa Russia. Kita kag Russian, maglagot ka. Maglagot ka sa presidente sa Amerika. Kita kag Americans, apil sa kalagot nimo. Maglagot ka sa presidente sa Pilipinas. Kita kag Pilipino, maglagot sa ka. Maglagot ka ron sa grupo ni Duterte. Kita kag mga supporters Duterte, lagot sa ka. Apil batanan. Karon, kung mahigog matas Ginoo, ang pruiba mao ang pag-atiman sa iyang katawhan. Nya kining katawhan sa Dios gikompose ni siya og mga buutan og mga dautan. Bisan din sa simbahan, naay buutan, naay dautan. Atiman na. Unsaon man pag-atiman ang buutan, kung gigutom pakanon, kung giuhaw paimnon, og etc. etc. Unsaon man sad pag-atiman ang mga buangon, kung gigutom pakanon gyapon, kung magmasakiton atimanon, kung way balay tagaag balay, og dunay idugang. Unsa man? Pasaylua og kapituan kapito. Basta buangon gani ang tao, ihatag nimo ang tanan nga imong gihatag sa buutan, pero pakapinan, pasaylua siya kapituan kapito. Ngilingay mong tupad, ning na di nagyog ko mo reklamos mga buangon. Di nagyod ko mo balibad sa mga buangon. Din agyod ko magdumot sa mga buangon. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, ang sa atong tubag, ningon ta, ang Ginoo nagbutang sa iyang trono didto sa langit. Ngano wa man niya gibutang ang iyang trono dinhi sa yuta? Kay ni ay daghang buangon, magguba ra ang iyang trono. Asa man gid ibutang? Sa langit. Mo na kita, mohigog matas buutan, mohigog matas buangon, total, ang tinuod natong puloy-anan, ang tinuod natong trono, tuas langit, wa dinhi. Mo na si San Pedro, gisaara na ni Jesus nga mamatay ka, nga sa paagi nga dili nimo gusto, pero ay kabalaka. Andam na ang trono nimo didto sa langit. Muna hangtod karon si San Pedro mao gitag-iya sa Yahweh sa langit. Siya ang atong unang Santo Papa. Siya ang unang pangulo sa simbahan nga gi-appoint ni Kristo. Pero niagi siya tumang kalisod. Manindog ta. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa kaluwasan ug dakong dungog didto sa langit sa atong pagsunod kaniya. Ato karong ipadayag ang atong mga panginahanglan uban sa pagpaubos ug moingon kita, Amahan, panalangini ang imong panon. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang Santo Papa si Papa Leo ug sila nga nangulo sa simbahan, magiyahan sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang mga minyo magmaalinggaton sa mga panginahanglan sa usag-usa, sa ingon makita nila ang matuod nga kalipay diha sa ilang pagpuyo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon. Nga ang mga makasasala makakitag paglaom ug madasig sa kapasayloan nga gitanyag sa Ginoo ngadto kang Pedro, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang imong panon.
nga ang mga masakiton og sila nga naguol makasinati sa presensya sa Ginoo, taliwala sa ilang mga pag-antos ug mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini ang imong panon. Nga si Halangyong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini ang imong panon. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamah o paggiya nila ni Santiago Apostol ug ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini ang imong panon. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal og lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini ang imong panon. Ngang atong mga minahal sa kinabuhi nga namatay na, makadawat sa kahayag, sa kalipay ug sa kalinaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan panalangini ang imong panon.